Ang kabalaan sa kasing-kasing ni Hesus maunay modelo unta sa atong mga kasing-kasing. Musta man ang imong kasing-kasing ron, balaan o dili? Sanpita ko na imong tupad ing napangutan na musta man ang kasing-kasing nimo, balaan? Sige. Unsa may timailhan sa mga kasing-kasing nga balaan, kanang mga tao nga bisag isalikway mopadayon gihapon sa paghigugma o paghimo sa mga maayong buhat ngadtos mga taong misalikway kanila. Mao nay kinabuhi ni Hesus, gisalikway siya, sige lang yapon siya alagad. Wa lang kayo makahimo siyag milagro kay mga tao, wa man kayo ipagtuo. Mag-agad mas pagtuo ang iyang milagro. Si San Juan Maria Vianney o practically tanang mga santos, labi na sila San Roque, sinalikway gid ni sila sa mga tao mismo nga nakaila nila. Abisag kamo ba? Kinsa may inyong tahoron? Kanang nailhan ninyo o kanang nanon lang ba? Kanang ni viral, mga tabi-tabi, mga social media. Mas mutahod tana, pero ato na gid ng kuyog mga tawhana, lami sa kayong biyaan. Mao bitaw na. Muna ingos Kristo sa tanang dapit, ang propeta gitahod, pero pag abot niya sa ila, gisalikway. Mao bitaw na akong usas mga experiences nga bisag asa ko moadto basta di lang dinhi sa San Vicente, daghan kayo magpa-picture. Pero dinhi San Vicente, ikaw magmisa, mamingaw lang dayon. Ang og naa may magpabilin, mga dili sa taga dinhi, nga kana nanganhi ba? Pero ang taga dinhi, labi na mga lektor, nya maghuwat dito sa sakristi kay mga dji pa man ighuman, magyaw-yaw, daghan ba na pa-picture dugay sa rurasan, dugay Padre Human. Pero ang mga dili taga din Jesus magkarag-karag, wala padir kita na jud ko nimo padir. Lektor dito, mga lay minister dito sulod, mga sakristan, kaya ako pa man ni, wa pa kaya ko na nagod. Managyaw-yaw. Bitaw na. Pero rason ba na nga manluod ta nga dili na ta mo padayon pagbuhat? Ayaw. Kay maunay makapabalaan sa atong kasing-kasing. Kana bang wa na ka mag-agad nga ikaw daygod sa mga tao, nga ikaw ituboy nila uban sa mga pakpak o pasidungog, patungtungon kag pedestal of honor. Ayaw na. Ang importante mahisama ta ni Hesus nga giisa ni anang kahoy nga linansang o gihubuan sa tanan. Kana nga naasas Maria ni kuyog sad, kana mo'y makapabalaan. So kung ang imong bana mo sa likway na nimo kay adto magsigig daig sa silingan, ingna dayon kani mabalaan na gyud ko anig maayo. Ana kaysa masuko ka, no? Imong asawa di na mo pahikap nimo nya perti na sang isuga sa likway kag maayo. Nga magsigig hisgot ang mga tao nga iyang idol, mga laki ba nga iyang idol ba magsigig hisgot, lami na kayong tamparuson, ingna lang maunay makapabalaan nako. No? Maunay makapabalaan nimo isip bana, kana bang imo nga di na hisgutan sa imong asawa, nya lain na nga hisgutan, labi na gyud ang hisgutan ngans pare. Sige ba kung father no, ganahan kay kung father kay buutan kayo. May maganda tamparuson, may sa kayong patio ng pari, no? Animal ng parian. Dahil kausay ito sa Manila nga, ang among greeter, namon ang greeter dito sa ato din mga love offering assistants or usherates na ana. So, kay nagsige na maghisgot sa kungan ang iyang asawa, sige maghisgot sa kungan, adtuon bitakos banda, murag kapatyo noon og tao, pastang isuga, iyang gi-verify kung naa ba kuno may relasyon siyang asawa na kinsa may asawa nimo. Kaya masag ko makita niya wa so ko kaila
Paghisgot na niya, mauday na ako, kaning amo dining usas mga greeters. Ang siya, kana si Kuan, kaila man ko. Kung una-una, di sa kong daginot na yung asawa. Puriya gaba, sa doon, majori appeal para nako ba. Ambot ka ilang anak tingali, okay. Sa danay, lain naman kinagnaong. Pero, tungod lagi kay siging yaw-yaw, siging hisgot sa asawa. Naglagot ang bana, pero wa ko magpadala. Ako siyang gipaminaw na kumay kay niyan hika, kay ako kang mapasabot. Nya, ko na day siya, mga 25 na katuig, wa na mo simba. Nya, kontra kay niya mga pari o mga madre, kay nag-alagad sa siyang madre o pari, nakita niya ang mga kabati sa mga batasan niya. Sweldo pa kuno niya, way klaro, hapit na lang kuno tangkyuhon niya, 24 hours pa yung kuno tawagon siya, kay driver man siya. Wa jud kuno klaro nga hatag ba. Wa pag isay is, way PhilHealth, alagad kuno siya mga napo katuig, nibiya kuno siya niya, perti pa kuno mga sabas, mga madre. Wa sa siya mahisgot og lain hinoon, natural. Nya mo to naminaw ko niya pag human ako di siyang giingnan, salamat kay tanan kana ganin anhi ka nya may ni magkahiusa na ta karon kanang wa mi relasyon na imong asawa nagtinarong ra ko diri sa akong pagkapari nya hanto nakahibaw siya nagtinarong dai ko pag birthday niya akong giadto silang balay perting lipayas kanahan basta lipaya lagi first time ko siyang kinabuhi 53 years na siya sa pagka birthday, wa pa jud kuno siya kabisitag pari kadto dito jud ko sa ila dito sa mga estero baka nang sudluno na gaya nga ang ilawom bitaw kanang sapa-sapa dito kanang iniguan og kusog sangko-sangko silang sawog ang kanang tubig ba dito ko inom dito gabi okay sila kantahan bitan ako butsike pastang lipaya nila so go lagi siya pwede na kuno siya mamatay kay portigin niyang lipaya, ako una-una, hinaot, puntang mamatay ka. Kay, kuha to, Bernis man to, pagka Domingo, simba, data na nila mga anak, 40 man sa din pala anak ka, 8 man kabuk anak ka to, gidagin nga to simbahan. Nimba sila, kuyog siyang asawa. Pag alas 8, alas 7 man to, ang last na mo sa nga misa dito, alas 7 sila nimbas gabi puwag ya pong kaignaw. Pinaana pa pagsod. Kaya, ingon anir, maggamay raman namang simbahan. Kita, paparehara dia, basa kuan, paparehara dia sa ato. So, pinaana, pas kamot. So, good ato, sige naging siyag simba. Simba. Sa wala pa kumuari diri, ang iyang asawa namatay. Ning burot ang, sa to, cancer ba to sa, tumor ba to sa matris, o sa tong kuana. Namatay in town. Ako sang gimisahan dito sa ila. Ora wag nagkahiusa. Og isalikway ta, dumtan ta, balikason ta, ayaw lang. Maunay makapabalaan nato. Og mauna ang tinuod nga kinabuhi sa mga santos. Ilingi ay mong tupad na gusto ka masantos. Kapoy basta daan ang isalikway tao niya. Sigihan lang sa natong higugma. Pero nindot kayo ang success ba? Nindot kayo. Makapahimo natong mas lawom ang atong pag-ila niining gitawag og paghigugma ay kamo. Pagpasaylo ay kamo. Muna'y sugo ni Kristo. Og mahitabo gyud ang atong gibungat diri sa atong kanini ang salmo. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang. Diri sa atong unang pagbasa, gilatid gyud ang mga panahon nga sila magsimbas Ginoo, maghalad ngadto sa Ginoo. Pero nadugay gisaway ni sila kay nga naman ang ilan na lang mga baba mao'y nagdaig sa Ginoo, pero ang ilang kasing-kasing halayo sa Ginoo. Muna si Jesus pag-abot na niya iyang giklaro nga ang tinuod gid natong ihalad ngadto sa Ginoo ang kasing-kasing. Pero ay sa napanguhaan yung kasing-kasing niya mo yung ihugda sa kolekta. Di na mada. Sama na nato dito, dugo-dugoon na nato, di mada na. Pasabot, kinasing-kasing nga paghatag. Muna, kung ikaw ang imong kasing-kasing balaan,
kusog sa kay kang mutabang sa imong isig katao, kusog sa kay kang mutabang sa simbahan. Kana ba mga katilingbanon nga mga kalihukan. Pero imong kasing-kasing gani kuan kanang daghan kayog buling sa sala, ana? Wa kuan kay ka kanang kusog kay ka mo pahimos, kusog kay ka mangayo para sa imong kaugalingon, pero bugat kay sa imong buot ang pagtabang. No? Tanawa ni karon no, iniglibot ana kanang murag sibot na nato. Kolekta na magiuban nga mutan-aw ra. Agira. Ni agira ba mo ana? Wa ra gid niya. Di ba? Wa say kuan niya sigig pangayo, mangayog grasya, mangayog maing panglawas, mangayo og kanang mga bisag unsa na lay pangayoon pero igana sa sibot mo ana. Tan-aw pa ngadto sa babaw. Aron eh. Nagtuo mong di ta mo pasiplatan dito sa pero panagsara sad ko kasakop no di sad pirmi kamaritis mo sa niya tong mata manamay usay masakpan pero wa din wa ko kasakop din gina manindog na ta pag